We are blessed, blessed a hundredfold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores. It's now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanin. Mga igsuon karong adlaw gisaulog sa simbahan ang daghang kasaulogan, no? Una, handumanan or pista nila ni San Andres Donglak Pari o ang iyang mga 116 ka mga kauban nga mga martyrs didto sa Vietnam. Mao ni sila ang nag-ula sa ilang dugo panahon sa mga 3 ka centuries nga gi-persecute ang mga Kristiyanos didto sa Vietnam, atong silingang nasod. Unya karon sang adlaw gipahinungod alang sa kaning mga panginahanglan ang gitawag sa atong kanaganing Santo Papa sa iyang charity nga Aid to Churches in Need. So atong iampo ang mga nanginahanglan nga mga membro sa simbahan sa tibuok kalibutan, labi na gyud ang mga persecuted, gipanglutos nga mga katawhan, mga magtutuo. Nya karon sang adlaw gisaulog nako ang akong ika-58 nga birthday. Nindo taabot na jud kog 58. O pay siguro moabot ba ni sunod tuig og 59. Pero may na lang kaabot 58. Nya akong ihala dinhi ang akong pasalamat sa Ginoo labi na gyud sa akong mga ginikanan nga matuto nako, nagpakatao. Nga akong pulos naman sila to ating alis langit. Ang akong mama, si Valeriana Taburnal, o ang akong papa, si Severo Ubod. Si papa namatay August 28, 1995. Duha pa lang ko kabuan sa pagsuod na ko seminaryo. Si mama sad namatay April 26, 2011. Kuan na sad ko adto, 7 na sad ko katuig isip pari. Naambot na langit ba to silang duha, mga buutan man to kayo. Basig na lang ito, kaya nakaproduce man sila og pari. No, na ako sa silang iampo dinhi, og ang ako mga apuhan, ako mga iyaan nga nagmatuto og nagtudlo nako sa akong pagka-Kristiyano. Labaw sa tanan, iampo nako ang tanang donors and benefactors nga nagtabang sa akong ministry isip pari, labi na gyud karong adlaw sa akong celebration sa birthday. Naka-distribute tagahapon og mga more than natingali mga 2,000 ka bags nya karong adlaw basig mo distribute sa tag mga around 200 ka bags atong tiwason og panghatag ang 5 kilo rice ngadto sa mga nanginahanglan natong mga parokyano, mga pamilya. So mga 2,000 kapin ka pamilya ang atong nahatagan. Anindot no? Sa unang kargador pa ko dito sa bukid, di ko kahatag bisag usa na lang ka kilong bugas. Karon nindota tungod na sa ninyo, tungod sa mga benefactors and donors nga nitabang nako muna i-apil nako kabong tanan sa akong pag-ampo nining Santos nga misa. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami.
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sinugdanan og tuburan sa tanang amahanong pag-amuma, giampingan mo ang mga balaang martir, Andres o mga kauban, diha sa pag-unong sa krus sa imong anak, hangtod sa pag-ula sa ilang dugo. Pinaagi sa ilang mga pangaliya, dasiga kami sa pagpakaylap sa imong gugma, diha sa among kaigsuunan, aron maila kami ug mahimo gayod nga tinuod mong mga anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Unya nagbangkete si Haring Belsazar alang sa usa ka libo ka mga kadagkuan ug nakig-inom siya uban kanila. Sa dihang nakainom na si Belsazar sa bino, gipakuha niya ang mga bulawan ug mga platang galamiton nga kinuha sa iyang amahan nga si Nabucodonosor sa templo sa Jerusalem. Iya kining gipakuha aron maoy iyang paimnan sa mga kadagkuan sa iyang mga asawa ug mga puyo-puyo. Busa gikuha ang maong mga galamiton nga gikan sa templo sa Dios ug gigamit kini sa hari sa mga kadagkuan sa iyang mga asawa ug mga puyo-puyo sa ilang pag-inom. Nag-inom sila ug gidayig nila ang mga Diyos-Diyos nga bulawan, plata, tumbaga, puthaw, kahoy ug bato. Kalit may kamot sa usa ka tawo nga misulat didto sa bungbong atbang sa suga ug nakita kini sa hari. Nang luspad ang panagway sa hari, o gibati siyag kalisang, nawad-an siyag umoy, ug nangurog ang iyang mga tuhod. Busa si Daniel, gipakuha sa hari, o giingnan. Ikaw ba si Daniel, nga usa sa mga binihag sa akong amahan, gikan sa Huda? May nagtaho kanako, nga gitugahan ka sa espiritu sa balaang Dios, ug nga may talagsaon kang kahibalo, panabot ug kaalam. Apa nakabalita ako nga makahubad ka kuno sa mga tanghaga ug mga gumunhap nga sama niini. Kun makabasa ka gani niini ug tug-anan mo ako sa kahulugan, pasuluban ko ikaw sa bisting harianon ug pakwintasan ko ikaw bulawan ug himuon kong ikatulong 12 na opisyal sa akong gingharian. Unya mitubag si Daniel, dili kinahanglan nga gantihan mo ako. Ihatag na lamang kana sa uban, apan basahon ko ang nahisulat ni ining bungbong ug tug-anan ko ikaw sa kahulugan ni ini. Nagpasigarbo ka hinuon batok sa Ginoo sa langit, ug gipakuha mo ang mga galamiton sa iyang templo, aron tagayan nimo sa bino sa imong pagpakig-inom uban sa mga kadagkuan, mga asawa ug mga puyo-puyo. Gidayig mo ang mga Diyos-Diyos nga plata, bulawan, puthaw, kahoy ug bato, nga dili makadungog, ni makakita, ni mahibalo, apan wala mo hinuon pasidunggi, ang Dios nga maoy naghatag kanimog kinabuhi ug sa imong kadato. Ang kamot nga imong nakita nga misulat ni ining mga pulong gikan kaniya. Ang mga pulong mao kini: Mene,
tekel ug parsen. Mao kini ang ilang kahulugan. Mene, giihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw nga magpabilin ka ingon nga hari ug natapos na kini. Tekel, gitimbang ka ug nakaplagan nga kulang sa gibug-aton. Parsen, gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa taga-Media ug taga-Persa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Adlaw ug bulan, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga bituon sa kalangitan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Tanang talisik ug yamog, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kamong tanang kahanginan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Kalayo ug kainit, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kabugnaw ug kamig, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Awit sa
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson. Taralon kamo ngadto sa mga sinaguga og bilangguon, og dadon kamo atubangan sa mga hari og sa mga punuan tungod kanako. Mao niya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Kay hatagan kamo igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyo mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyo mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patio nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, kapan walay bisan usa kabuhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Para nako sa akong dugay-dugay na nga pag-alagad isipari, mga 17 na katuig kapin, kuan, na-realize na ako nga kining kinabuhi dinhis kalibutan, ang iya ra yung pinaka-importanting gitawag nato bag fulfillment or kalampusan kon makabot ang kaluwasan. Og di gani maluwas, bisag unsa pa ta dinhi ka gitawag og malipayon, prosperous, successful, kay nakabot ang tanang pangandoy, na nakay house and lot, kwarta pay imo, milyonaryo na ka, napakaydaghan nga mga kaning tawag mga higala, wa gani kaluwasan ang imong kinabuhi, pasabot dili ka makasud og langit, inig-ending, wa gyud kapuslanan. Mao na ang hari, kisengan atong hari sa unang pagbasa nga si Belsasar. No, si Belsasar, anak ni siya ni Nabucodonosor, kadtong nibungkag, nilumpag sa gingharian sa mga Hudiyo og miguba sa templo, nya gikuha niya ang tanang mga bulawan nga gamit sa templo. Mga balaan to nga mga gamit, sama na mga chalice, mga baso, uban pa. Iyang gikuha o man sa pagtahod sa Ginoo, niya wa gyud kaluwasan niyang kinabuhi hangtod nga napasa ngadto siyang anak. Sa may nahitabo siyang anak, sa taliwa sa iyang kalipay, kuyog sa iyang mga 1,000 ka mga pangulo sa katawhan, iyang mga trusted officers. Naluya siya, nawadas umoy, nang luspad, nangurog ang tuhod. Kamo diha, musta man? Wap amo mang luspad? Wap amo mawadis umoy? Wasad? Wa pa mangurog inyong tuhod? Hapit na, nanamay di na kay kanaog sa hagdanan. Kurog ng tuhod, inigdulhog ba? Ay daghan eh. Nya, mamugos ra bag yung simba. Nya, dili na maoy kurog sa tuhod, kanang matiguang ta. Sa may kurog sa tuhod, kana bang di nakahapit makapadayon. Daghang mga asawa karon wa kapadayon sa ilang pagkaasawa, nakigbuwag sa ilang bana.
Wa na'y umoy ang ilang tuhod pagpadayon. Daghan sang mga bana karon nga wa na kapadayon sa pagkabana, nakigbuwag na sa ilang asawa. Munang naataroy gitawag og divorce. Daghan sang mga pari wa kapadayon sa ilang pagkapari, nangurog ang tuhod, nanggawas og nagminyo kay lig-on pa kuno silang tuhod. Nganom din ang maminyo, kinamitay din nagtuhod ay. Brad Titing, kinahanglan nagtuhod. Ang akong tuhod karon medyo nanay gamayng gout, sakit-sakit na. Din alang yun ko magminyo di ay, ginamitan din nagtuhod. Daghan sa ron nga mga madre, wa kapadayon sa ilang pagkamadre, naluya ang tuhod, o ang resulta ng gawas sa ilang congregation, o ang uban ang aminyo, ang uban gani napaangkan, ang uban pa gani napangasawa og mga dili na gyud matuhuon sa Ginoo. Ana ako'y pipilang hibaw-an ni ana. Wa kapadayon ba? Nya daghan sa mga Katoliko namiya sa pagkakatoliko, namalhin ngadto sa laing sikta kay di sad kapadayon ang ilang tuhod tungod sa mga kasinatian nga para nila lisod. Muna si Kristo diri sa atong ebanghelyo, mi warning siya. Ingon siya, sa dip-a mo makasod og langit, pasabot sa dip-a mo makasinati niya ng kalipay nga akong gisulti ninyo, diin maghari mo didto, yang gingnan niya mga apostoles ba. Sa di pa ni mahitabo, dakpon mo, taralon mo sukmanan, lutoson mo, unayon pa mo og lutos sa inyong kaugalingong ginikanan, mga igsuon, mga paryente, or nakong pari tingali, unayon kas imong mga parishioners. Or kamo mga parishioners, unayon mo sa pari og lutos. Nasinati na ninyo? Nga dumtan mo? Wapa? Sa ato pa wapa, mo musunod sa Ginoo. Kaya musunod tas Ginoo, dumtan man kita. Nya naamang masakitan. Nya lutuson yun. Lisod-lisoron kita. O kining tanan nga gipanagna ni Kristo, apil na ang pagpatay na sinati nila ni Saint Anne, kaysa ning atorong celebrate sila si Andres Dunglak og mga kauban. Grabe ang paglutos dito sa Vietnam ni ato mga 17th to 19th centuries. Grabe yun. Hastagod mga bata, pamatyon basta mailhan kang nituo ka Ginoo. Bisag tuan na sila sa lawom, siyuta, tuan na sila sa ilang mga hideout, gukuron yun sila sa mga hari, ipapatay yun. Yagi pang priso, hundreds of thousands of them. Grabe kayo, no? Nabit ako'y classmate nga duha ka pare, Vietnamese, dito ko sa UST. Ang usa na bilong sa gitawag og free church or patriotic, kanabang gi-recognize sa gobyerno. Kay hatod karon giihap man sila dito sa Vietnam. Ang musod sa seminaryo, pila ka gilimitan sila, pila ka bukpare, pila ka bukmadre, nya wa gani ka ma-appeal sa ihap, nya napari ka nya mo practice ka dito, i-reject ka, di na hinon patyon, pero di na ka-practice. Muna ang usa na bilong sa free church, ang usa na bilong sa underground church, ang ilang tawag. Pila to siya katuig, murag 15 katuig sa prisuhan. Dito siya sa prisuhan, isip pare. O isip deacon ba to siya ato, nalimot na ko. Basta kuno, ang mga piniriso dito, iyang bunyagan, nang mamunyag siya, kay ang ila kuno ditong kaliguanan kanamang linya tanan ba? Linya tanan magkita ra mo diha. Wa na lay uwaway, hubo tanan ha, linya ngadto. Mukuha ra kuno siya balde nya ang iyang kauban sa di pa mahumod sa tubig, iyang bubuang tubig. Mura silang magduwa-duwa ba? Nya mao na dito'y baptism.
Daghan ko no kay siyang mabaptismo sa bliga lagi ang tubig, baptize na to. Di lang yun manguros ka na may gwardiya. Patyon mo di kag ritso. Buo lang tubig. Nag-discuss man mi ato sa different ways sa kanibang pag-impose sa sacrament. Creative way ba? Yan, santo aman sila, under man sila sa persecution. Buo-buo niyang tubig sa kabalde. Nya dito sa China, kay mao sa ng China na amang sa underground ay patriotic. Ang ako sang kaila nga deacon, 5 katuig siyang deacon, wa maordinahe kay iyang obispo na priso. Oto niuli siyang China pag human siyang masteral, unya ibisita niyang iyang obispo dito. Niyang obispo buutan man kay na suod-suod sa kuno ang ubang mga guards. Ingong kuno dayon ang obispo. Kaman, ordinahan na tika, pero gilain lang pagsulti para kay close kuan man gyud monitoring. Yun siya. Okay ra. Siya sige, mga unta. Imbitar pa nilang guard, paniod to. Niya kuha din siya nakana kunong murag siopaw nila, baka mo na ilang murag rice. Siopaw pagkuha niya ingon siya, ayaw lang na kari lang diya naman ko. Ingon siya, ayaw, lahi ni, gipikas ang siopaw, gihatag na to niya. Mao na to yung ordination niya. Niya gihikap na iyang obag, ingon siya, astilan gid nimo, kabuotan gid nimo. Giana ra iyang obag, wayo kasabot diha mga guard. Nang hilak gon mi pagkantamisa niya, mautoy iyang ordination. Kami daghan pa kay mga ritual, hapa-hapa pa, picture pa sila didto wa ana. Nya paghuman niya didto og ordain atong klasihas pagka-ordination, didto na siya nagkantamisa sa UST pag uli niya. Hagas taong iyang luha o ang among mga luha. Ingon ana kalisod ang giagian nining mga santos. Pero kinahanglan tang moagi ana. Nya unsa may makaluwas nato matud pang Kristo kung magpabilin mong malig-on. So kanang mga asawang sigihag kulatas bana unya nangaguba ng naong, nang lagom na, nangatangtang ng ngipon, nya di gyud mo biya hangtod mamatay kana santa gina. Kanang bana nga sigihag tintal sa silingan niya ang asawa sigig pangyaw-yaw, siging yaw-yaw niya luod na kaignaong ang asawa pero ang bana bisag perti na yung kapuyag atubang iya ra yung atubangon higugmaon di gid siya mo pada atong silingan kana patay ginang banaha pero santo gina nga kung papas una hilumon man to akong mama man mo yawan-on kay tanan siging latos hantod edad ko mga siguro mga 10 anyos 11 ba to mag-average ginag kaduha latoson so sa kadlaw sangas bayabas muna kaniya kong lawas pertin daghanang sangas bayabas dinhi nga upos kay upat man may kabuklaki niya upat kabuklaki niya sinan gana niya ang prinsipyong mama usay namo makasa kanang sala ba nga according to her standard. Natan maingon siya magsaba-saba mi, magduwa-duwa mi, nya mo kalit ingos mama, hunongan na. Nya kanin bata di man ginamuhunong. Mo anag kadiyot, ikaw man gimok na sad. Ikaduhang badlong ana, piti na ka. Nya usa gani iyang mabadlongan kami tanan latoson. Nya kisa man kay dili makasaan ang upat. Mao na piti-piti gimis latos. Nga maatlan si Papa usahay nga naas balay gamay ra man kay imong balay murag kanira man tingali kani ngari mo ni among salog nya pun-ani nga tugos amo na nay among salog didto nya anha mi paludhon anang kilid Papa di asa galingkod spikas inighuyad pa lang mama sa latos igo na si Papa unya katos Papa kay maghilom-hilom ra man ito kay hilomon man kayo buutan kay ba na hilom sige na mo ngaab diri ka na bitang wa pa ka maghilak diyan ana say latos nga ni dapat nimo mura mag masumpay ba mura magmuluom ang bata ako kapilan ko ni luom nga kana bitang hapit na ko mahuman untag hilak gilatos na sad ana sumpayan kay magsige magyawyas mga kamo mga pistiha mo kamo mga animal mo kamo mga bagahe mo piti na nya hilak wa pa gi piti na sad masumpay antod ang mura nang mutikuka ba nya si Papa
di na kay siya kapugong maminaw namo nga murag lisod na may ginhawa kay siging balik-balik og latos mo tingog tog hinay moingon ito siya anang undangin na naglatos ang mga bata kay mamatay unya na sa imong latos perti natong hago para pagpakaon ana nya imo lang patyos latos si mama perting isuga moingon is mama unsa man kadiyang animala ka ikay mo palit so si papa dai mo latos dito piti las papas latos pastilan lagi si papa di gyud mo sukol yara yung tukod-tukuras mama gamayon kay mama papa piti dako-dako mama pumreg height na kos papa ya baskulado gutog lawas kay trabahante gutog yuta si partilig unag lawas ako go ditong galuhod bagsigi kog ampo Ginoo intawon pasukula intaws papa pasukula intawon nako kay kanis papa mo suko lang ni ron ilambuyog nis mama lapos kinis bungbong namo amo sang saksa nga bungbong nga hirig na nako kani lapos man gyud ba pero papa di gyud mo sukol di gyud grabe gyud niya kalabs mama na papa langit gitu ito abot kasi nakapapari na ko mama baka o si papa baka ako kibaw mao na ako lang yung gisgutan ba kay na mga tao sa atong kinabuhi nga nagpakita og pag-antos ako antusi sa ako mga ginikanan sa lain-laing paagi og sa mga taong nagtudlo nako about sa atong pagtuo labi na akong iyaan nini Dulce ako gining spesyalog sulti manghod ni mama nga buhi pa man aron murag 85 86 na ba edad na nang mao gigatudlo nako about sa atong doktrina siya akong katikist dito sa bukid og mao gi akong gipasanginlan nganong nasuod ko sa simbahan og nag-alagad sa simbahan mubo ra kani siya grado mo grade 4 kaabot ba ni grade 6 akong iyaan ang mama noon klaro kayo wa ka mag grade 1 graduate dayon si papa sad murag mga duha ra ka semana grade 1 graduate sa dayon bright na lagi mga ginikanana lagi pero grabe ang ilang kon wa gyud ko kadungog nga naglali sila tungod sa among kalisod partig kwarta wa gyud ko kadungog ana ug tungod aning ilang pagka mapailubon og pagdawat sa kakabos nakat-on ko mo nang karon wa sa gyud ko mahangol og kwarta sige lang kong pamaligyag slat pero para ni sa atong katilingban di gyud ko mahangol og kwarta wa gyud ko maproblema og kwarta bisag katong na breadwinner ko sa among pamilya 1988 regular na ko sa landbank pagka 1989 na paralyze akong papa ako na breadwinner pagka 1992 akong maguwang na paralyze ako'y nag-atima nilang tanan wa gyud ko maproblema ana usahay wa na ko'y pamliti ana di long sleeve ko moadto sa akong opisina di korbata pa ko didto executive kay now wa na day pamliti padung uli to apay among bugasan nga nagkagulkol na wa nay sod nyas mama mo manugon pag ako ang tambal ni papa nimo ha wa nay pamliti wa nay bugas wa nay palit tambal pero relax na gyud kay ko mo na hantod karon mao na akong gigamit relax ra gyud muna sa akong ka-relax daghan kayong muhatag karon lang gani ang atong gikinahanglan nga siguro mga gikinahanglan tag mga 400 or mga 500,000 para sa akong birthday o sa atong gipanghatag nga bugas oy na natin nadawat nga mga pila na katong donation ug ako yung totalon og sa kuan kanibang sa financial nga kuan ba sa kwarta abot na nigdol-dool na mga 600,000 ang donasyon di wa na luwas na hatag ng bugas karon kakaon sa tingay taro gamay ana di ra ko maproblema ana nya ngato sang slot karon bisag hinay-hinay ra ni pero nahalina nabiyata as of yesterday og 1,529 ka slots di ba daghan na kay sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, pamation sa Dios kadtong nagsangpit kaniya uban sa pag-antos nga mahigugmaon. Busa mo dangop kita kaniya
pinaagi kanila ni San Andres o mga kauban, moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga katawhan kanunay nga mudangop sa simbahan sa panahon sa ilang kalipay ug kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga kadagkuan sa atong nasud kanunay magtan-aw ug magkugi sa pagtabang sa mga kabus ug mga linupigan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, uban sa hutong sa ketilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga kadtong mga nahiuna kanato, makadangat na sa kalipay, uban sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nung Amahan, dawata ang among pagampo, ug himua nga sa kanunay, madawat namo ang among gipangamuyo diha sa pangama nila ni San Andres o mga kauban, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatagos sa pakigatuwa, dalang ako kahuyang ugang Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
Amahan nga labing balaan, dawata kining among gasa sa among pagpasidungog sa mga pagpasakit sa mga martir sa Vietnam. Taliwala sa mga pag-anto sa kinabuhi, tabangi kami sa pag-unong kanimo ug sa paghalad sa among kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo Nang nang ibayaw gibayaw ngadto ngadto sa sa Ginoo. Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir si San Andres ug mga kauban sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa Jose, among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, San Andres ug iyang mga kauban nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesu-Kristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesu-Kristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, tila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for food, many are hungry. Longing for water, many still thirst. Make us your bread, broken for others, shared until all are fed. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita.
Kami nga gialimahan sa usa ka pan nga among gidawat niining pangilin sa mga balaang martir, nangamuyo kanimo Ginoo nga magpabilin kami sa imong gugma o pinaagi sa pagpailob, makadawat unta kami sa ganti nga imong gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata arang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa malimon mong kamot, wag tanga nga among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangup kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga berhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Lingkod. So, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kaluwasan. Niya kining gasa sa kaluwasan mahitabo ra ni kon magpabilin tang lig-on isip mga sumusunod ni Kristo bisan pag naay mga kasakit o kamatayon. Di lang yun nato tugutan nga mangurog ang atong tuhod. So sa makausapa, salamat kay ninyong tanan sa pagduyog, sa pag-inspire nako sa akong birthday, labi na sa akong mga kaning kauban ba, mga personnel din sa atong parokya. Sila mo'y unang ni sugat nako karong buntag, niya kamusad, sugat pod mo. Amot ni sugat ba mo, amang tingalin, nimbara mong tingalin. Niya naatay gamay nga giandam nga pamahaw, gipak na lang sa nato, haron dili na kay mo mga problema. O ganhi mo dinhi, nadayon ba to? Nadayon day. O dili mo dinhi ganahan nga mo take dine in, take home na lang. So human sa atong
aning atong misa. Karon atong himuon ang by the way, wa tay misa rong alas 6 ha. Ato na ning sirad ang simbahan mga alas 3 kay adto misa secret. Sige, manindog na ta. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios o Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santos sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong udan ang kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Sa dili pa tapuson ang santos nga misa mga igsoon ato sab ihatag ang panalangin sa atong birthday celebrator Father Siano Ubod. Ako siyang gihangyo sa pag-adto didto sa ubos. Diri lang ko, diri lang. Adaya lang ka? Diri lang. Narabay panghatag Father Siano. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maanaaw sa kanila. Akong gihangyo ang katawhan sa paghatag usab sa panalangin ni Father Siano. Magampo kita. Makagagahom sa tanan tunhay nga Dios, tuburan sa kinaadman ug kalipay, kang kinsa magagikan ang tanang mga kaayo ug panalangin. Itugot na ngamuyo kami kanimo. Maingon nga ang imong bugtong anak si Jesus mitubo sa kaalam ug panuigon ug grasya didto sa Nazaret. Sa mauusab nga paagi kining imong anak si Father Siano nga nining adlaw nagasaulog siyang adlaw nga natawhan. Mutubo ta dili lamang sa panuigon kundi usab sa matuod nga kaalam ug grasya nga mabatunan lamang pinaagi sa paghigugma og pag-alagad kanimo og sa pagtuman sa kanunay sa imong mahal nga kabubuton. Panalipdi Ginoo kining anak mo sa tanang kadautan, panalangini siya aron nga ang imong kalinaw maanaa kanunay kaniya uban sa kahimsog maayong panglawas og nga mapaubsanon og mahigugmaon siya sa katarong. Ang tibuok niyang kinabuhi mamahimo unta nga awit sa pagdaig sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso, kaluluwa ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklo
kailan pa man sa puso't diwa, tayo'y isa lamang kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Salamat kay ninyong tanan. Salamat sa akong mga kauban din sa parokya, mga staff. Salamat, Brother Rene, sa imong mga manindot na awit, sa Pastoral Council, Finance Council, mga parishioners. Salamat sa mga giatake man ko suway ka, klaro. Sugdan man karong buntag. Di gitingali ko pa-enjoy yun, anida. Salamat sa ato mga kabataan, sa mga sasing boys, ato mga ilaga. So kami si Father Arnel mao'y mohatag sa bendisyon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanin. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y